Yan. Muro din ka na. Diyan na. Ha? Why ko dito lang mis karsada? Ah, sa gusto? Oo, dito sa ginpunduan tabla. Oo. Ti op di ko anay, upod ka. Kay ikaw ang advisor ko. Mahawanan lang. Amo ne, hadin ang sugod sini. Oo, gani. Di din sugod sang ginakwa niya sa akon katanyag. Ato yan may kwaya no. Ah, bebe, katuan tabi. Pero iya pa ne, kay Joy pa ne. Baw. Minsan ko ginbaligya ang partiya. Waya ang isa lang area, isa kaluti, dua kaluti. Dua ka lote ang kay Joy. Tiyan mo nang ginabaligya sa akon. Bukon, Oh, ato ganito. Be, ikaw una be. may mga kahoy to. O gani. Ikaw be una, ano naman? Duro narbes lagi na tayo tayo. Ano na yung tanong? Toy. Alatoy? Oo. Okay, kwintay, milot lang. Oh, malo. Ni tarong yan tigpira. Ha? Ni tarong. Ay, kung maanay, wala ko libo na eh. Untat ko dyan, pangtat ko na mag-gersa. Oh, buga. Bang lead gigali kayo niya. Di paano ta na di magsaka? Amo ni di, dire kumage. Ang natubita sa piyak, mara mo gurot din rutin dyan ang utol tunga kung diyak na magi. Pero sa waya pa, pwede nga diyak tanin magi. Oh, pero sa later on malibo to sa piyak. Oo. O ti si. Di kung magbalik ta to karon dire digto tamage. Piyak na magi. Okay. Benlog. Oo. Ah, manikot doon. Dako gali gaston mo di pawanan. Oh, ito lapag din yung tarong mo kalapag magati na oh. Balatong ni tanan ha. Duro kang kugusto na di. Samak di mo kapalapad oh. Lagi, tag 200 kilos na buo na di. Abaw. Tag 50 kilo ba? Sublak lapad-lapad. Oh, galing kita makid ni ka. Kaya abi mo harvest ka la toy, tagi duwa kadlaw tatlo. Oh, Tag duwa kadlaw harvest din oh. ini kay Joy pa ni de. Tudlo mo sa ako ng muhon. Wala nila ginbutangan muhon. Eh, mohon eh. Oh, ti man. Biscuit plan no gani. O gani. Matibilop ni mawanan. Pabutangan mo ni disang rest house mo. Tanong view bla palibot. Dami. Makita mo. Dami may ragyan mo tapos kilala mabato mo. Subong ni kay masimot pa lang mo. Himo daw. Kanagamay ka yung kawanan. Oo. Rehan mo yan, patay. Tatlo dyan kaluti. Kaya dulunan sa babaw. Kung gani itudlo lang kay Joy. Hindi, kaya namin yung alabi. Ay, Hindi niya mohon at ikbang dire na, babaw pa. magpukatod ining lady. Ano pa, malipot din. Ah, May dalan lang dito. wala takad dala binangon mo. Amo to kinatuan namon to sa una ya may dala siya binangon. Diri yo, sundon ta lang kayaw. So, number one nga produkto balatong na nga daan. Nataw taga do harvest ka. Ang balatong. Harvest ka do 200 kilos. Dasig magtubo. Dasig mo din drag ko. Dila ya tarong ay taga tatlo ka harvest ka man. Abaw. Pero do kadlaw di latoy nga harvest niya. Oh, si Dasig gali iyan na bro. Uy. Sige lang.
Balay ni sino? May balay. Ah, may balay oh. Di sila mo may mahogani. Di. Ah, inarbisan na nila. Dapat magtinis gali ko eh. Napit lang kung wala ka. Wow, tama gigili ka. Kuan po katod niya. Kay Joy pa niyo, hindi na? Ha? Ah, sakop na ni? Sakop na ni? Dede ng muhon niya. Ah, may balayo. Sino na dagistar? Ha? O gani. Kay sino na dagistar? Sang balay? Anong balay mo? Dason, ang timbang niya mo ni Joy, yan sa ubos ah. Ah, marikot. Takas na to. Diyan eh, diyan eh. Ito na nga namin nga luti, ana, bakulod pa sa babaw. So din ang kay Joy dari oh. Oo, patakas to sir, asa diyo. Asa digto. Oo, halin di, padto to. Amo ni siyang gina Oo, hatag isakon. ang buhon, dyan sa may ubos to. Marikot. Pasaka sa babaw. Wala gid patag. Ha? Wala sing patag, puro lang Kuya, may patag to ba? ambe katon tabi. Inang balay sis kay sino na? Lain dun niya tigya. Alain na. Hasta na di ang mo ang boundary hasta na di. Oh, pakato digto. Kay palaba mo. Wala ko pala. Boko dalom gid sang kuan na. Di inang Uy. Uy. Ikaw bion na. Ibara ko yapot to. Oo. Para. Madandog ang akon nga kuan. O sige. Sinilas, narapat ang tinis ko eh. Dalang. Be. Mayo kay nakaupod ka. Buy. Kay Ba dako gigali halawan no? Amat-amaton mo lang ni hawan siguro ma. Kahit mo lang dyan sir, nabuhi ito na mo gani. Din. Eh, manay mo nuro yung mga bungas babaw. Din ang mahugani. Dalong ka pa pabuhi lang kung kumagahitan mo. Mabuhi lang mga mo. Di na mga mahugani na hindi. Mahugani. Amo na mo. Abokon? Mga mahugani. Ang mahugani na na. Di pabayaan mo lang yan katulolobo lang. Turbo lang. Mga lisor sa babaw mo. Oo. Di hindi na ko ganay kinanglaman na nomi. Inang mga Sir, kahit lang. ha? Kahit lang. Ini May mau ganit dalo ma. mahugani niyo? Makuya lang. Kubi na kubi. Kubi. Lubi? Kubi. Kubi. Mas matibay. Mas Amo mahugani. daya marami sa balay. Oo. Di damo gali oh. Wala mo eh. Sako pa ni sang kay Joy nga to ta. Inarbisan ko nagligad sinmeli ano ko. Bili na. Pila? Shinmel. Oo. Kaya nagmuno sa sakon. Kaya ginamit yato ko no sa bot kundi niya ginamit. Ah, si? Aligya na ni mo ning ginamit. Oh. Kamuno isakon. Hindi ka dito mo sa dalan mo kaka. Ha? Hindi ka dito mo sa dalan. Bal anta na galing sa ulihi ah.
So, makatanom-tanom ka digali mga kwarta ka man, no? Ang ano? Anong gumamila? Jimilina. Gilemina? Jimilina ng mga kahoy. Nga pwede man na mahimo balay? Amo mo dahil ko mo ganina. Ay na? At yung patindog to di rest house. Boy, hindi ito mamakal material eh. Hindi kita tata ni. Magahita na gin pa Dito na magi guro. gin pa gurot namon pa. Pili ka gusto ni balay dito. Magi guro. Dire ko na magyo. Dito magi. Tama taas dia. Ay. Ganlog ya kon mo sinilas. Oh, gani. Apat na tinis kili ko eh. Hinay lang ta. Ay, ito kaya sama din ang tilko. Sige lang. Butan na nakasama siya. Ay. Damo ma din na kwarta gali di Joy ah. Mo gani na ya. Hindi ka daw magtanom. Oh, matulobo lang yan ah. Oo, katugo lang ah. Mau gani. Ini rapta mo. Ini kuan ni ano gani tawag sini? Kansilay. Kansilay. Protected nga plant ini dakpon kasi ni kun i-travel mo. Oo. Dire lang na di. Akay sa pagid nga klase Kobe, Tubi. Kobe kag ini kansilay. Ini nga klase sang Ko pwedeng permitan. Dito na. ang Kobe pwede mo mabiyahe kuha ka permit. Pero ini hindi pwede gid kansilay. Magamit mo ni sa mga building material. So ang potential sini magpatindog ko di siyang payag, hindi na ko magbakal sang mga material. Oo. Libor na lang. Nga may chinso ka man to, no? Gasa pag sirahe ka mo. Oo. Mabayad lang ko sang sirahe. Okay ah. Oh. Durong kahoy dyan eh. Kung So- gamiton mo lang. Huwag gamiton eh. Kay Hirap siya, duro na mapagod mo dyan. Okay. Balaan mo. Yan, kapatyon ko lang ni para hindi kita ma-recorder eh.